Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Unom kaadlaw sa wala pa ang pangilin sa pagsaylo, miadto si Jesus sa Betania di nagpuyo si Lazaro ang gibanhaw ni Jesus. Naghikay silag panihapon alang kaniya ug si Marta maoy nagsilbi samtang si Lazaro usa sa mga mitambong sa kananan uban kang Jesus. Unya si Maria mikuhag tunga sa kilong pahumot nga mahal kaayo nga hinimo gikan sa lunsay nardo. Gibukbo niya kini sa tiil ni Jesus ug unya gipahiran sa iyang buhok. Ang tibuok balay nalukop sa kaamyon sa pahumot. Unya usa sa mga tinun-an ni Jesus si Judas Iscariote ang magbudhi kaniya miingon, nganong wala man hinuon ibaligya kining pahumot og 3 kagatos ka dinaryo aron ang halin ihatag ngadto sa mga kabus. Gisulti niya kini dili tungod kay naluoy siya sa mga kabus, kundili tungod kay kawatan siya man god maoy gipiyalan sa puntil nga sudlanan sa kwarta ug nabatasan niya ang pagpangawkaw niini. Apan si Jesus miingon, pasagdi siya ug ayaw siya did-i nga itagana kini niya alang sa adlaw sa paglubong kanako. Ang mga kabus kanunay nga inyong ikauban, apan ako dili kanunay uban kaninyo. Sa laing bahin usa kadakong pundok sa mga Hudiyo nakabalita nga si Jesus didto sa Betania. Busa nangadto sila didto. Nangadto sila dili lamang tungod kang Jesus, kundili aron pagtan-aw kang Lazaro nga gibanhaw ni Jesus. Tungod niini ang mga kadagkuan sa mga pari naglaraw sa pagpatay usab kang Lazaro, kay tungod kaniya daghan sa mga Hudiyo na miya sa ilang mga pangulo ug mituo kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Ang atong unang pagbasa naghisgot sa batasan sa Mesiyas. Matod pa diri sa unang pagbasa, iya giyong ipatunhay ang hustisya. Nya unsaon man niya pagpatunhay sa hustisya, dili siya magsaba-saba, dili sad siya makiglalis, dili siya makig-away. Ang buhaton ra gid niya hilom nga paghatag og kalipay, kahayag o kaluwasan sa mga tao. Na bang magsige ra gid siya tabang nga hilom lang pero epektibo kaayo kay nakasentro man sa kaluwasan. Kamo sa may inyong ganahan, magsaba-saba o hilom lang? Pananglitan ron nanay inhustisya nga imong nakita, imong silingan giilog ang utlanan sa imong yuta, giirog haron malahap niyang yuta. Saman hilom ra ka o magsaba-saba? Hilom? Di ka mo kiha? Labi na ang imong silingan imo ra sa nang igsuon kay gabahin mo si yuta. Nga mo nalay imong namatan nga ingnon ka sa imong silingan, nay gibalhin ang utlanan ay gikural ra bagditso. Ana, yang saman yaw-yaw ka o hilom lang? Maayo, hilom lang. Munya gipakita gini ni Kristo, hilom ra gid siya.
Bisan gani katong siya na joy gidagmalan, siya na joy gikulata, siya gihukman o inhustisya. Hilom lang. Nakaingon Gos Pilato katong gahapon atong ebanghelyo patintaasa nga paggaon lang kog binasa. Niingon Gos Pilato, di gyud ka motubag sa mga sumbong nga ilang gipahamtang nimo kay nakaibaw mas Pilato nga kani mga butang-butang raman gini. Pero si Jesus hilom lang. Ana. Muna dinhi sa atong ebanghelyo patyono na si Jesus. Padong na siya patyon, mga 6 na lang kaadlaw mamatay na siya. Ato kaon siya dito, ato silang balay ni Lazaro. Niya si Maria, igsuon maning Lazaro ni sila Marta, mibukbo og pahumot sa iyang tiil. Niya niingon dayos Judas ang buangon ba, sabaan maginis Judas reklamador. Moto ni reklamo din siya kaanugon ani baligya pa ni og 300 ka dinar unya ato dayong ipanghatag sa mga kabos, pero nana siya intensyon nga mangawat sabaan gid ining kawatan, no? Kining kawatan ba sabaan. Mabitan ng ganabitang nanay managsigig away, nanay magsigig away, mga sabaan, mga kawatan na pulos. Moto ingos Jesus sagdi lang na kay kanang mga kabos gamiton ra ba dayong mga kabos kanang mga kabos na amna kanunay, pero ako di ko pirmi ninyo. Kaning iyang pagbukbo o pahumot giandam na niya ang akong paglubong. Kay tinuod man gilubong si Jesus wa mabutangig pahumot niya. Sila si Maria Magdalena nagdali pag-adtos lubnganan, nagdag mga pahumot kay kana mga patay sa una butangan man na nila pahumot ang ighata niya. Dali-dali biato pagkuha sa cross pasok na dito sa lubnganan, so igo rang gilimpyuhan niya, giputos og panapton butanganan patug pahumot. Oy pag-abot nila dito wa naman si Jesus, so wa ito mabutangig pahumot, pero nabutangan gid siya 6 days before siya namatay. Kamo kana bang hibaw na kang giplanuhan na kang patyon, unsa man hilom ra ka o magsaba-saba? Anaw ninyo umot lang, di ba ka magsingon uy na katabitang gitiksan ko nga patyon ko no ko. Katawang gitiksan ko nga patyon ko, basta gubuta ato sa mga friends nato sa social media. Hangtod gud karon magsige pagsulti nako, pader kumusta naman to mo patay nimo nako, wa pa man dire kay og nana pa wa na unta karon magsulti. Ana bang nana ba di tingali sayon no kana bang schedule na ka nga patyon nya nahibaw jud ka nga mo na imong schedule murag but lang ka bisan patingaling magsigi kag pangadji dinhi kada kadlaw anang rosaryo kuyawan tingali kay mo nang. Pero kung naa ditas Ginoo, kung gasunod gid tas Ginoo nya siya naa sa atong kasing-kasing, relax ra gid ay kaita bisag unsa pay kahimtang. Mo na sa atong tubag sa Salmo niingon ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Nindot kayo ang 3rd stanza, inyo bang gipaminaw ang Salmo? Wa man sad mo maminaw. Natanawa ha? Bisan kasundaluhan magpundok batok kanako, dili malisang ang akong kasing-kasing. Bisan may gubat pa batok kanako, bisan ni ana musalig gayud ako. Relax lang. So kana mga ratulon, kanang dali kayong maratol, dali masuko, dali mahadlok, dali mabalaka, ya ma-stress dayon, magdepresyon dayon, mga buangona. Wa nay Ginoo. Unsa may naa nila ang ilang tawhanon nga kapasidad. Natanawa ang mga Hudiyo. Tanawa ang mga Hudiyo ha. Si Lazaro gibuhi ni Kristo. Nangaratol na sad sila kay daghan kayong nituo ni Kristo. Unsa may ilang resulta? Nagplano na sad sila nga hastas Lazaro
patio nilang usab. Namatay na biya in taon to si Lazaro, upat na gudto ka adlaw nga gilubong. Karon nga nabuhi, imbis malipay sila, nya maminaw sila nga, kani, kusog na ba kayo tanang mingon, way patay nga nabuhi. Kakato, patay na gito, nabuhi. Maminaw unta sila nga, ikaw namatay na magkag-upat ka adlaw, gilubong na magkag-upat ka adlaw, unsa may imong na sinati, inighuman na tog kamatay, magdaghagisulti sila sa Lazaro. Motong nituo na ang mga tao, uy, patio nilag usab. Sakto gito katong pasumbingay bitan Kristo, katungan lang sa Lazaro. Kaning Lazaro, mga termino gini sa kwan. Di ba katong Lazaro nga pobre kayo, katong daghan kay ignoka? Di ba? Dito naman to sa langit. Nya ang katong dato nga di gyud mohatag bisag mumho dito sa impierno. Nya niingon ang kaning dato, amahan, pabalika si Lazaro ngadto sa amo, haron katong 5 na ko kaigsuong lalaki kapasidanan og dili muanhi mapunta aning impierno. Ingon dayon si Abraham, ay to ana may mga pari dito, to may mga propeta, to sila sa Moises, ug maminaw sila, di gyud sila maimpierno. Isa dili pa naigo kung doon nagipatay nga mabuhi, maghinulsol gyud to sila. Unsay tubag ni Abraham nga mo igisulti ni Kristo, actually siya ato igasulti gud, himuhimo lang siya senaryo ba. Unsay giingon ni Kristo? Kung di gyud sila motuo sa gisangyaw sa mga propeta o karon sa gisangyaw sa simbahan, sa mga pari o sa ebanghelyo, di gyud sila mabag-o bisan pag naay patay nga mabuhi. O tinuod yun, si Lazaro nga katong igsuon nilang Marta nabuhi gikas pagkapatay, patio na sa nilang usab. No. Unsa man ning atong kinaiya nga puparihaan kanabitang naay manuyupay ba nya kawatan kay tanan, sige pangawat sa inyo nya mobalik nimo og moingon, tabangi ko ma'am, nagbasol nako. Unsa man motuo ka, di ka nimo palayason, labi na og inigbalik dito naadayon ang kuan, naadayon ang kaning uban nga moingon, uy gikan pa nang nisuyop, gitripingan ra kana. Di ta mo tuo ba nga nagbag-o siya, di ta mo salig. Imong bana nangabit nya tulo na katuig dito sa kabit nya nibalik nimo nya moingon dayon, day balik unta ko pasaylo ako, tuo ka. Nato na lingo din, dili. Lagi na. Nya parihara man nagnabanhaw god, parihara man nagpatay nga nabuhi. Mao to katong prodigal son, ang amahan, di ba ang amahan, pagbalik sa iyang anak, wa na daghang pangutana. Pagbalik, wa siya kasiguro nga nibalik to kay nahurot ng kwarta, mangayo na sadto. Niingon dayon ang amahan, namatay na ni siya og karon nabuhi. Lipay kay amahan. Mawda na ka na mangayo na tog bugas din magsige mo nagbalik-balik niya ako bang komedyahan ba? Ay nagbalik ka, sige naman lang kagbalik ni gasalig naman lang kanamo din aron mo buhi ang imong anak. Magsige ra bagya pug panganak. Balik na sad, mabdos na sad, ini katawo ato, ari na sad mangayo. Sige lang kagbalik diri, pero sa ako ra nang bakba, pero sa akong kasing-kasing lipay ba ako nga miduol sila. Pasabot nakita di nila nga na ay grasya kung muari dire. Pasabot kay bao silang naagit ay kulikta. Nga ma-imagine din ako ra basad sige ra ko balik-balik og pamaligyag slat pastilag ingnon ko ani sa akong gibaligyan. Sige naman lang kagbalik-balik og baligyan na pa dire. Ana ba no? Mo na ingon, do unto others what you want others do unto you. Na sige ginaghatag. Ningon din na sila di opisina kanila sterin na dre, diyan na sa dre nako. Unsa may hatag dre, maulang gyapon. Hatag lang gyapon.
Ana mo nang mangimbitar paglain gahapon diha na sa tuy upat nga magpa-enroll. Naku pati na ginindaghana magsigig balik na to kada semana. Mao nang nako ay sa ipa-enroll pahataga sa bayodita. Pero kuan di kita mo pakyas ana mao sa tingali nga ang ato sang mga kaigsuonan nga naay tubig-tubig ag jutay naagid sila ipisik-pisik na tong tubig pinaagis pagpalit og slots lipay sa taana di ba manghatagan ta manghatag sa ta pila na may atong halin as of yesterday ang atong SBF DAG para sa atong kumbinto niabot ng atong halin og 12,479 ka slots pakpak. Ang ato ganing kuan atong GPHG ang atong para sa pista o sa karong Holy Week niabot na atong halin og 9,345 slots. So pakpak yato nindot ana niya karon ang atong mga apostoles banuroy man ni sila magdasa ni sila kahon ang katong muhog sa kahon malangit na sa to na sila kinsa kay Judas ani nila lakaw ani nila 12 nila kabok ningaw bitaw sila pader pwede og punan nako ay lang sa namo to 72 nagipadala ay lang sa punan kana lang usang 12 ngay basin pag mailhan ginato ba kinsay Judas ani nila ba pero mga naong ani nila mulos-pulos man Judas sa mga naong pero usahay ra ba kaning naong deceiving ba na ano na usahay bati kay naong mura kag maglagot pero kung agwapo ni sila komedya to ako brad ay mo kasuko brad kamo brad ba suko na kana nabuotan ni sila pulos so ato lang yang obserbahan o wa bagi reklamo ang mga tao ay mo reklamo niya sila diri man to imong apostolis galisod naman to lakaw ngano man apiang sa wa hubog pagkadakong di malas hubog ari dire ay kamo brad ay magkumpiyansa brad puasa lang sa mo aning simunaha igsunod lang ta simana mag-inom nga igsuon kanibang paghatag og hustisya mao gyud ang pag-relax ngano man kung di na ta ma-relax maggubot kita maggubat kita ug wa nay hustisya mahitabo ang mahitabo kadaot pero kung mo relax ta musalig tas Ginoo ang Ginoo mo'y mubag-o sa tanan niya kita igo ra taniyang hatagan sa maong kalinaw kalipay o katagbawan nga bisan pag naa na ta sa bakba sa kamatayon nagpabilin tang malinawon malipayon o kontento sa kinabuhi para nako mao ni ang the best nga gasa sa Ginoo para natong tanan ato ning pahimuslan manindog ta